Diyos sa matong kauban, mga luma iyang pahiran, wala na'y kamatayon, Okay, maayong buntag kaninyong tanan, mga televiewers karong buntaga. Mao usab kining adlaw diin aton usab na ihatod sa mga dapit ug kahanginan diin kamo nagapatalingog karong buntaga. Og tungod niini dili gyud kita mobiya sa pagsubaybay sa pagpanimati niining bililhon nga pulong sa Dios. Tungod kay walay lain nagikinahanglan sa tao nga mao'y nahimo nato nga source ni ining adlaw. O sayod kita nga ang pulong sa Ginoo nagaingon ang Matthew chapter 4 verse 4, man shall not live by bread alone. Ang tao dili lamang mabuhi sa tinapay lamang kundi sa mga pulong nga nagagula gikan sa baba sa Dios. Busa karong buntaga hisgutan nato kining giingon dinhi sa Matthew chapter 7. Okay, tungod kay kining kinabuhia daw kitang tanan nga nagpuyo ni ining kalibutana nagalakaw sa duha ka paagi. Okay, dinhi sa Matthew chapter 7 verse 13 naghisgot kini mahitungod ni ining duha ka dalan. Okay, kini nga duha ka dalan mao kini ang angay na masayra nato ilabi na niadtong wala pa kaayo makadungog ni ining mga minsaya o nagtuog yun ako nga daghan pagayod nga mga tao nga nagkinahanglan ni ining mga pulunga. Okay, kining giingon dinhi nga duha ka dalan lapad og sigpit. Ang giingon dinhi sa Mateo kapitulo 7 bersikulo 13 nagaingon siya dinhi sa atong Biblia, enter through the narrow gate. Sulod kamo sa masigpit nga dalan. For wide is the gate and broad is the road that leads to destruction. Lapad, dako ang dalan nga magahatod ngadto sa kalaglagan. Og subo palandungon tungod kay bisan karon dugay ng panahon nga milabay ug hangtod karon ang pulong sa Ginoo nagaingon, many, daghan, many enter through it ni ining lapad og makalaglag nga dalan nagaingon daghan paghihapon ang nagsubay niini. Verse 14, apan dinhi sa giingon masigpit or gamay nga dalan, pipila lamang in taon ang nakasulod niini. Busang Dios magapanalangin siyang pulong karong buntaga. Og tungod niini mga igsuon, hisgutan nato dinhi kining mga butanga nga giingon lapad o sigpit. Dako lapad, ang isa gamay sigpit. O dinhi sa lapad daghan ang nagasunod. Samtang sa gamay ug sigpit pipila ragayod in taon. Og balik ko nato ang lapad nga dalan nagaingon dinhi distraction. Kalaglagan ang katapusan. So dinhi usab sa masigpit o gamay kinabuhi ang giisgutan dinhi. So dinhi sa libro sa Proverbio 14, kung atong tanaw dinhi ang Proverbs chapter 14 verse 12, nagaingon, there is a way that seems right to a man. Duna kunoy dalan nga daw matarong sa usa ka tawo, but in the end it leads to death. Apan subo palandungon kay sa katapusan di ay magahatod kini ngadto sa kamatayon. Busa mga igsuon, kinahanglan karong panahon na nagatuo ako nga dili nagayod madugay ang atong Ginoo mubalik og angayan gayod nga kita managpakabana na ni ining mga butanga. Busa dinhi magapadayon ako. Ang libro sa Proverbio kapitulo 14 bersikulo 12 naghatod gayud kini sa kamatayon. Daw ilhon sa tao matarong ang iyahang pagtulunan apan sa katapusan ihatod siya ngadto sa kalaglagan o kamatayon. Nganuman, okay, dunay mga tao nga kunuhay naa sila'y gitamdan nga pulong sa Ginoo. Apan kumusta ba? Wala gayod sila giyahi.
Okay, dinhi sa Matthew chapter 22. Tan-awon sa nato kadali ha. Matthew chapter 22, si Kristo nagaingon siya, nangasayop kamo. Chapter 22 verses 29. Okay, nagaingon siya, Jesus replied, you are in error because you do not know the scripture or the power of God. Okay, ingon siya, nangasayop kamo. Kaya wala kamo masayod sa gahom sa kasulatan. Wala kamo masayod ni ini ang mga tinubdan ug mga butang nga gipangsugdan ug hangtod sa katapusan. Busa mga igsuon kinahanglan nga magtagad gayud kita ni ining mga panahon na karon. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagaingon, dili ang tanan magaingon kanako, Ginoo, Ginoo. Makasulod sa iyang gingarian sa Mateo kapitulo 7:21. Nagaingon siya, not everyone will say to me, Lord, Lord, will enter into His kingdom, but only to those who do the will, kadto lamang nagatuman sa iyang kabubuton mga igsuon. Ilabi na ni ining mga panahon na karon na gi-lockdown ang tanan. Okay. Bisan ang atong panagsimba, panagtigom sa usa ka panatigumanan, ingon nga musimba kita, morag diha na sa atong panimalay kinigihimo. Okay, wala man kita hinuon did sa pagsimba sa atong Dios. Wala. Okay, siguro dunay uban nga magtuban gyud siya og simba, magtuman gyud sila og tigom, apan alang kanako mas maayo nga mosunod kita sa balaod. Okay, nganong maingon ko nga mosunod kita sa balaod, wala man kita did sa pagsimba sa ngalan sa atong Ginoong Dios nga si Hesukristo. Okay, dunay rason. Rason aron dili kita matakdan hinuon kitang mga anak sa Dios. Kung tinuod lang kitang nagkinabuhi sa iyang kabubuton, nagtuo gayud ako nga dili gayud ikaw matakdan ni ana igsuon. Walay saad sa Biblia, walay saad sa Ginoo alang ni adtong nagatuman nga pakyason sa Dios. Ang Dios nagabantay sa iyang saad sumala sa iyang pulong sa Jeremiah chapter 1 verse 12. Okay, dili lang sa Jeremiah, sa Joshua. Okay, subuhaton gayud kini. Pakitaon ko kamog bersikulo alang sa mga matinud-anon dinhi sa libro sa Salmo. Libro Salmo, kapitulo 91. Psalm chapter 91. Nagaingon siya, he who dwells in the shelter of the Most High will rest in the shadow of the Almighty. I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God in whom I trust. Unsa kuno to? Siya nga nakapuyo, siya nga nakapasilong, diha sa landunganan sa labing labaw. Iyon siya, magpasilong siya, magpahulay siya. Okay. O dinhi sa versikulo 2, iyon siya, He is my refuge. Okay. Siya ang akong taguanan, siya ang akong sandiganan, siya ang akong paglaom, ang akong saligan. O gawas pa niini, nagaingon pagayod siya dinhi sa verse 4. Praise the Lord. Ang versikulo 4 nagaingon, He will cover you with His feathers. Dili gyud ka maigo igsuon kun kana nagmatinud-anon man ikaw. Nagaingon siya, He will cover you. God will protect you. He will cover you with His feathers, and under His wings you will find refuge. Okay, so dili gyud wala gyud problema. Ingon siya dinhi, ingon siya dinhi, His faithfulness will be your shield and rampart. Verse 5, you will not fear the terror of night. Dili gyud ka angay mahadlok. Niining mga kamatay nga gikahadlukan sa tao sa kalibutan karon. Tungod kay ang saad sa Dios kanato dili bakak. Walay bakak. Nagayon siya, you will not fear the terror of night, nor the arrow that flies by day, for the pestilence that stalks in darkness, nor the plague that destroys at Mayday. Verse 7, ingon siya, 1,000 may fall at your side. Linibo ang mga pukan sa imong kiliran, 10,000 at your right hand. Napulo kalibo diha sa imong tuo nga dapit. But it will not
come near you. Okay, dili gayud kini makaduol ka nimo. Busa usbon ko bang igsuon. Kining mga butang atong isgutan karong buntaga, importante kaayo. Subo palandungon tungod kay daghan ang nanagsunod niining mga butanga karon. Dinhi sa bersikulo 7, nagaingon dinhi sa verse 13. Nagaingon siya, enter through the narrow gate, for wide is the gate, and broad is the road that leads to destruction, and many, daghan ang nanagsunod. Hangtod karon mga igsuon. Ang mga tao karon gikapoy na, gilaay na sa ilang panimalay. Gusto na sila nga musuroy, gusto na sila nga musudong sa kalibutan. Apan, mga igsuon, kitang mga katawhan sa Dios, pag matinud-anon lang sa Ginoo, kay wala gayoy bisan unsang mutakboy kanimo. Nag-ingon ang pulong sa Ginoo. Dili bakak ang iyang saad. Ingon siya dinhi, many enter through it, but small is the gate and narrow the road that leads to life. Praise the Lord. Pipila lang in town ang nakasulod ni ining pultahana, og sigpit pagayod kini nga dalan nga magahatod ngadto sa kinabuhi. Ingon siya, and only a few find it. Pipila lamang in taon ang nakakaplag ni ini. Mga igsuon ko diha kang Kristo. Kining pagkinabuhi nato ni ining panahon na karon, dili kinahanglan nga mahimo kitang popular. Dili kita kinahanglan nga mahimo kitang sikat. Dili kinahanglan nga kita mahimo na moorag labaw sa tanan. Ang gikinahanglan lang mao kini makapuyo kita sa insakto ug matarong nga pagkinabuhi. Ngano man tungod kay kining kinabuhi duna gayoy katapusan. Okay. Dinhi makit-a nato ang giingon sa Lucas, praise the Lord. Sa Lucas Kapitulo 8, versikulo 19, atong tan-awon usa makadali. Luke chapter 8, verses 19. Ang karakteristik dinhi nagahisgot mahitungod kang Hesus ug sa iyang inahan nga si Maria ug ang iyang mga igsuon. Mga igsuon ko diha kang Kristo, dili ginato maisip na kini mo'y tinuod niyang inahan tungod kay lalang man si Kristo sa Espiritu Santo. Okay, lalang man siya. Apan tungod kay giisip siya nga anak, kay diha man gyud siya ni gawas sa taguang ka ni Maria, giisip ni Maria nga iyang anak. Apan si Kristo wala gayud mag-isip nga iyang inahan tungod kay si Kristo Dios. Praise the Lord. Hallelujah. Sa wala pagani ang mga butang sa kalibutan, daan na siya. Okay, dinhi sa verse 19 nagaingon, now Jesus' mother and brothers came to see him. Gipangita siya niadtong panahon na. Og tungod kay gipangita man siya, nahibaw-an nila ni Maria ug sa iyang mga igsuon, praise the Lord, nga didto sa usa ka dapit diin siya nagawali. Og sa ilang pag-adto didto, dili sila makaduol tungod sa kadaghan sa mga tawo nga namaynaw. Og sa verse 20, nagaingon, someone told him, dihay usa nga miingon kang Kristo, your mother and brothers are standing outside, wanting to see you. Sunining paagiha, daw moarag nagwali si Kristo Jesus ni atong panahon na. Apan, sa kalit lang nga panghitabo, na-distract ang iyang pagsulti. Kay dunay usa nga mipatigbaw nga nagaingon, ang imong inahan o ang imong mga igsuon, naa sa gawas, nagapangita kanimo. Ug mitubag si Jesus sa pag-ingon, ang akong inahan, my mother, and my brothers are those who hear God's word and put it into practice. Unsa kuno, ang akong inahan ug ang akong mga igsuon mao kadto sila nga nakadungog sa pulong sa Dios ug nagtuman niini. Mao di ay nga nagaingon siya dinhi sa Mateo Kapitulo 7:21,
Nag-ingon siya, dili ang tanan magaingon kanako Ginoo Ginoo makasulod sa iyang gingarian, kundili kadto lamang sila nga nagatuman sa kabubuton. Naunsaon pagtuman? Kadaghanan sa mga tao karon nga ang ilang mga pangunahuna dili pangunahuna nga langit nun, kundili ang ilang mga pangunahuna kalibutanon. Okay. So ayaw ingna nga tanang pagtulunan karon sa kalibutan nga nagadala sa ngalan sa Ginoo maayo, dili. Dunay mga pagtulunan karon sa kalibutan nga ilang gialaw, ilang gitugot ang mga kalibutanong binuhatan. Igsuon ko diya kang Kristo, pagbantay o pagmatngon baya niini. Pilia baya ang pagkinabuhi sa insaktong pagkinabuhi sumala sa kabubuton sa atong Dios. Okay. Dinhi, hisgutan nato dinhi ang giingon kinabuhing dayon. Ang pultahan nga nagahatod ngadto sa kinabuhi nga gitawag og the narrow gate or the small road. Dako gamay nga pultahan, sigpit kini nga dalan. Okay. So dinhi akong balikon pag-usab pag-abli ang libro sa Proverbio. Proverbio Kapitulo 4. Niya dinhi ang tinuod og mga maayong giya. Basta libro gani sa Proverbio, maayo gayud kaayo kana nga basahon. Alang nato nga nagatuo sa Dios. Verse 1, nagaingon siya, "Listen, my sons, paminaw, anak ko, to a father's instruction, paminaw sa tambag sa imong amahan. Pay attention and gain understanding, paminaw, og sabtagayod kini." Ingon siya sa verse 2, "I give you sound learning." Tudluan ko ikaw sa insaktong pagtulunan, so do not forsake my teaching. Nag-ingon ang pulong sa Proverbio, ayaw gayud ninyong biyai, kining akong itudlo kaninyo. When I was a boy in my father's house, sa diha nga ako'y nahimong anak sa akong amahan, still tender, an only child of my mother, he taught me and said, lay hold on my words. Mitudlo siya og miingon, gunit gayud niining mga pulunga. With all your heart, sa tibok mo kasing-kasing, and keep my commands, and you will live. Mga igsuon ko diha kang Kristo Jesus. Ang pulong sa Proverbio, magahatod gayud kinig kaayuhan sa tibuok nimong kinabuhi. Sa pamilya, sa panimalay, og dagaingon siya dinhi, guniti ang mga pulong nga akong itudlo kanimo. Og tipigi sulod sa imong kasing-kasing, og mabuhi ka. Verse 5, nagaingon siya, get wisdom, get understanding. Kuha kini ang kaalam ug ang pagsabot. Kay kining pagpuyo nining kinabuhia, kung wala gyud kay langit nung kaalam nga magagiya kanimo, dili nimo masabot ang panahon. Kanunay ra ka nga nagaobserbar sa masagiingon sa Mateo Kapitulo 13. Nag-ingon ang Ginoo, sila nga naa sa gawas, bisan magatutok, dili sila makakita. Maminaw sila, dili makasabot. Kaya nga naman, nagaobserbar man sila, wala sila'y kauhaw, wala sila'y kagutom sa pulong, ug dili kinasing-kasing ang ilang pagduol sa Ginoo. Mausab mga igsoon sa mga kasimbahanan karon. Dili na to maisip nga daghang mga membro nga kinasing-kasing ang ilang pagduol. Kundili, siguro ang uban, nag-obserbar lang sila. Ang gipangita sa Ginoo, kadtong giuhaw, kadtong gigutom sa pulong sa Ginoo. Okay, so ingon ang verse 5 sa Proverbio, Kapitulo 4, kuhaa, guniti ang kaalam, get wisdom. Praise the Lord. Get understanding, ang pagsabot. Do not forget my words. Ayaw gayud kalimti ang mga pulong or swerve for them. Verse 6, do not forsake wisdom. Sa dihang makadungog ka, unya mulabay ra sa dalunggan, ingon siya ayaw. Kundili, guniti ka na. And she will protect you. Makatabang kining mga butanga diha kanimo. Love her. Higugmaa kini.
Ikalipay ang pagpaminaw mo na ibut pasabot higugmaa kini. Ikalipay ang pagpaminaw. Ikalipay nga makauban ikaw kanunay sa mga espirituhanong bahin sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Love her and she will watch over you. Sa diha nga makita sa Ginoo nga ikaw nahigugma kaniya, ikaw gayod bantayan kanunay diha niya. Ang imong gugma mo nagiingon sa Korinto, ang tao nga nahigugma sa Dios, nailhan siya sa Dios. But the man who love God, known by God. So ingon siya, love her and she will watch over you. Wisdom is supreme. Ingon siya, ang kaalam mao'y labaw. Therefore, get wisdom, busa, paninguhaa, nga makagunit o makaangkon ka ni ining langit nun nga kaalam. Do it cost all you have. Get understanding. Verse 8, ingon siya, esteem her, gaksa, higugmaa siya, and she will exalt you. So dinhi ining bahina mga igsoon, kung imong basahon kini, nindot kayong pamalandungan. Mo kini unta ang gitinguha sa tao. Apan ingon ang Biblia, pipila ra gayud in taon ang nakadakop niini. Gamay ra gyud. Daghan ang mga tao nga nalimbungan sa panahon karon. Okay, so akong basahon pagbalik dinhi, esteem her and she will exalt you sa verse 8. Embrace her and she will honor you. Yun siya, gaksa siya ug pasidunggan yud kaniya. Verse 9, she will set a garland of grace on your head and present you with a crown of splendor. Verse 10, yun siya, listen my son, accept what I say, and the years of your life will be many. I guide you in the way of wisdom. Unsa kuno to, kinabuhi nimo mutaas sa diha nga ikaw magagunit, magadawat ni ining mga butanga. Okay. So dinhi balikon nako ang John chapter 3. Okay. John chapter 3 verse, praise the Lord. Okay. Nagaingon siya dinhi sa verse 36. Higugmaa siya. John chapter 3 verse 36, ingon siya, whoever believes in the Son has eternal life. Ang nagatuo kang Kristo makadawat sa kinabuhing walay katapusan, but whoever reject the Son, ang dili magadawat o ang dili magkinabuhi, will not see life. Dili gayud siya makakita sa kinabuhi, for God's wrath remains in him. Kay ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Okay, sa laing bahin sa libro sa Romans chapter 1 verse 18, kining mga panahon na, praise the Lord, hallelujah, mao na kini ang giingon sa libro sa Roma, nga ibutang dinhi sa kalibutan ang daghang suliran. Okay, kapungot sa Dios alang ni adtong mga tao nga wa gayud magunahuna diha kaniya. Mga igsoon, kung ikaw nagatuo man sa Dios, dili paulahi nga ikaw mugunit uban kaniya. Dinhi sa Romans chapter 1 verse 18, verse 18 tama, ingon siya, the wrath of God is being revealed. Kining kapungot sa Dios gipadayag na niya. Ingon siya, being revealed from heaven against all the godlessness. Batok ni adtong mga tao nga wa gayud magunahuna og Dios, and wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Unsa kuno to? Godlessness. Kining godlessness, mga tao nga nagatuo na kang Kristo apan naga-reject, wala magkinabuhi. Ilalang gipalabay ang mga butang espirituhanon, ang mga pulo nga ilang nabati, gipalabay ra nila silang dalunggan, o kini nahimong kadaot nga niya moabot sa ilang kinabuhi. O ingon siya, on the wickedness of men who suppress the truth by their wickedness. Niini mga butanga, mga igsoon, mahitabo gayod. Kining coronavirus karon nga nagalibot niining kalibutana. Praise the Lord. Dili gayod ikaw makaikyas kung ikaw wala gayod magkinabuhi uban sa atong Ginoong Jesucristo. Mao gani nga kami nagaampo nga hatagan pagkahayag ang imong pangunahuna, hatagan pagdugang lapad nga pangunahuna, din imong ikinabuhi na si Kristo. Tungod kay kung wala gyud kay Ginoo karong panahon na, wala gyud ka, pildi gyud ka. Nagaingon siya, kung wala ako,
wala gayud kamoy mahimo. So balik ako sa Proverbs chapter 4. Okay, so ingon siya din verse 11. Ingon siya, I guide you in the way of wisdom. Ako ang magagiya kanimo diha sa kaalam, and lead you along straight path, nga dili ikaw mahipandol, ug magalakaw ikaw sa maayong dalan. Ingon siya, when you walk, your steps will not be hampered. When you run, you will not stumble. Ingon siya, dili ikaw mapandol. Sa dihang magalakaw ikaw, dili ikaw mapandol. Sa dihang ikaw magadadagan, dili gihapon ikaw matumba. Ingon siya, hold on to instruction. Ingon siya, ayaw kalimti, gunit gayod sa mga butang nga akong gitudlo kanimo. Instruction. Do not let it go. Ayaw gayod kinig biyae. Guard it well. Bantay ang akong mga pulong. Mo ni giyon, guard it well, for it is your life. Kay mao kini ang imong kinabuhi. Ang pulong mo'y imong kinabuhi. Dinhi sa libro sa Juan, Kapitulo 6, mao ni ang konfirmasyon nga giingon sa atong Ginoo. Kapitulo 6, 63. The Spirit gives life. The flesh counts for nothing. The words I have spoken to you are spirits, and they are life. Unsa kuno to? Ang pulong nga iyang gisulti, espiritu o kinabuhi. Okay, so nagaingon siya dinhi. Ingon siya dinhi, guard it well, for it is your life. Verse 13 sa Proverbs chapter 4, verse 13. Hold on to instruction. Do not let it go. Guard it well. Praise the Lord. For it is your life. Gunit. Ayaw kalimot. Ayaw biyae. Praise the Lord. Kung moingon siya, panahon sa mga pag-ampo, pag-ampo. Praise the Lord. Panahon nga ikaw magigatubang o magigsulti sa tao, pagbantay sa imong kaugalingon. Gunit sa pulong sa Dios, nga mahimo kitang kahayag, nga mahimo kitang panalangin, mahimong asin sa kalibutan. Sumauning giingon dinhi, hold on to instruction. Do not let it go. Guard it well, for it is your life. Do not set foot on the path of the wicked. Ayaw higugma ang mga dapit sa mga makasasala. Do not set foot on the path. Ayaw ibutang ang imong kaugalingon sa dapit sa mga makasasala, or walk in the way of the evil men. Ayaw pagpakiguban sa mga daotang tao. Mao ni ang giingon sa libro sa Salmo, bulahan siya. Okay, Salmo Kapitulo 1. Praise the Lord, hallelujah. Unsay giingon na, blessed is the man who does not walk in the counsel of the wicked, or stand in the way of sinners. Mao na magigsoon nga ang usa ka tawo nga nakagunit na karon na anay Kristo sa kinabuhi, mahimo gayud siyang bulahan nga tao. Ngano man, mulahi naman ang mga dapit nga iyang pagadtuan. Mulahi naman, maglahi naman ang imong kinabuhi. Dili ka naman mahisama sa kaniadtong panahon nga aduna ikaw kalipay, aduna ikaw pagpakig-anib sa kalibutan. Maurag naanad ka sa pagkinabuhi, sa lingaw-lingaw, sa bisan unsang paagi sa pagkinabuhi niining kalibutana. Sultihan ko ikaw, ang Ginoo nagasulti sa tinuod. Kung diha ikaw magapili kaniya, kung imong pilion siya, maangko nimo ang kinabuhi. Okay, so kung imong pilion ang kalibutan, maangko usab nimo ang kalaglagan. So mauni ang giingon sa Deuteronomy chapter 30 verse 19. Ingon siya, piliah ang kinabuhi. Praise the Lord. Libro sa Deuteronomy chapter 30 verse 19. Praise God. Okay, akong basahon, nagaingon siya dinhi. Okay. This day I call heaven and earth as witnesses against you, that I have set before you life and death, blessings and curses. Now, choose life. Unsa kuno? Yun siya, pilia ang kinabuhi, so that you and your children may live. Maayo gyud igsuon ang Ginoo
Kay bisan wala ta kahibalo sa answer, siya naghatag og answer. Ingon siya, pilia. Pilia ang kinabuhi. Unya dinhi sa verse 15, Proverbs chapter 30 verse 15, nagaingon siya, see, I sit before you today. Siya tanawa. Karong adlaw, gibutang ko sa mga tubangan kini, life and prosperity. Unsa ko no? Kinabuhi og kauswagan. Unya gibutang po sa tubangan nimo, death and destruction. Kamatayon og kalaglagan. Ug miingon siya dinhi, for I command you today to love the Lord your God. Ingon siya, gisugo ko ikaw karong adlaw, pilia ang Ginoo, higugba ang Ginoo, to walk in His ways, kinabuhi siya, and to keep His commands, decrees and laws, then you will live and increase. And the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess. Mauna, mga igsuon, bisan ang kamatay karon nagatuyok sa tibuok kalibutan, apan tugod kay naa kay Ginoo sa imong kinabuhi, nakapuyo ka sa gisaad sa Ginoo. Nagaingon siya dinhi, then you will live and increase, and the Lord your God will bless you in the land you are entering to possess. Bisan naa ka sa imong panimalay, kanang dapita diha, mauna na ang gipili sa Ginoo alang kanimo. Mauna na ang giingon land. Praise the Lord. Okay. Ingon siya dinhi, land you are entering to possess. Ang imong panimalay, ang tibuok nimong pamilya, dadas sila sa ngalan sa Ginoo. Praise the Lord. Kaya kung wala gyud kay Ginoo karong panahon na, maigsuon ang imong pangunahuna, maura ang mga butang sa kalibutan, wala mawad-an yun kaniini. Okay, so magpadayon ako mga igsuon. Dinhi, makita nato na kining pagkinabuhi nato karon, dili ni kinahanglan pa nga mahimutang popular. Okay. It's not need to be a popular, but it is true and right. Kinahanglan nga musaktog yun ang atong kinabuhi. Mo insakto mo tama ang atong pagkinabuhi. Dili sama kaniadto nga bisan asa kita malipay apan lahi nga kalipay kana mga igsuon. Okay, so mauna. Dinhi gisgutan naman ako ang giingon dalan sa kinabuhi or pultahan nga magahatod. The gate that leads to eternal life is called narrow. Karon isgutan na pud nato ang ikaduha, the broad or the wide road. Lapad, dako nga dalan. Balikon ako dinhi sa Proverbs chapter 14 verse 12. Nagaingon dinhi, daghan, there is a way that seems right to a man. Nagtuo sila nga ang ilang gisudlan nga pagtulunan matarong na. Apan subo palandungon nga ang pulong sa Ginoo nagaingon, but in the end it leads to death. Sa katapusan, magahatod sa kalaglagan, distraction, magahatod ngadto sa kamatayon. Ngano man, tungod kay dili klaro og dili mao ang ilang ginasunod. Sayop kanunay. Gani bisan sa ilang mga pag-awit, wala mahimaya ang Dios. Sa ilang pagkinabuhi, wala mahimaya ang Dios. Mga igsuon ko diya kang Kristo. So dinhi, makita nato ka nag-iong broad or wide road. Mao kining mga tao nga nagalakaw sa ilang gusto. Nagalakaw sa unod. Okay, basahon nako sa ang Marcos Kapitulo 4. Akong ablihan ang libro sa Marcos, chapter 4. Ang Marcos Kapitulo 4, nagahisgot dinhi sa versikulo 13. Okay. Nagaingon siya dinhi kadtong binhi nga gipugas sa upat kadapit upat ka yuta, diin usa lang ka yuta ang nagaani og daghan. Ang usa ka binhi nahagbong sa dalan ug ang ikaduhang binhi nahagbong sa kabatuan.
ug ang ikatulo nga binhi nahagbong sa kasampinitan, ug ang ikaupat dito sa maayong yuta. Okay, so dili na lang nato isgutan ang maayong yuta. Kining tutulo ka mga butang. Akong basahon. Then Jesus said to them, "Don't you understand this parable? How then you understand any parable? The farmer sows the word." Ang usa ka mag-uuma nagapugas sa pulong. Some people are like seed along the path. Gipakasama di kini sa mga tao. Kini di ay gibinhi nga gipugas, mao di ay kining pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Okay. So dinhi, nagaingon siya dinhi, some people are like seed along the path where the word is sown. As soon as they hear it, Satan comes and takes away the word that was sown in them. Sa diha nga nakadungog sila, ang yawa ming abot og mikawat sa pulong nga gipugas diha kanila. Okay. So nga nung nakawat man, mao kadtong sambingay nga bini nahagbong sa dalan, gituka sa langgam. Kadtong langgam mao ang yawa. Kadtong binhi og yuta, mga tao nga nakadungog niini. Apan nakawat ang maong binhi, ang pulong nakawat. Ngano man wala nila dili kinasing-kasing ang pagdawat niini. Okay, so dinhi sa laing bahin diha na usab sa kabatuan. Others like seed sown on rocky places. Ang ubahan ko nung binhi didto sa mga kabatuan, hear the word and at once receive it with joy. Sa diha nga nakadungog sila, gidawat nila sa kalipay. Pero na'y problema sa verse 17. But since they have no root, tungod kay wala man sila'y gamot. Praise the Lord. They last only a short time. Wala sila mulahutay. Nganong wala man mulahutay? Tungod kay walay gamot. Ang sambingay nagaingon, sa dihang misubang ang adlaw, nalaos ang maong tanom. Okay, wala mulahutay. Ngano man, tungod kay niabot ang mga kasamok troubles, persecution, pagpanglutos, because of the word, they quickly fall away. Sa diha nga sila gilutos, sa diha nga niabot ang mga suliran ng problema, ning biya dayon sila. Wala sila mahibalo nga ang tambal sa pagpanglutos o ang tambal sa mga problema sa kinabuhi mao di ay ang pulong sa Ginoo. So dinhi may biya dayon sila ug wala mo padayon. Mao to nga mga tao nga mingpili sa lapad nga dalan. Okay, so dinhi sa verse 18 ingon siya, still other like seed sown among thorns. Diha kunoy mga binhi nga gikapugas diha sa kasampinitan. Hear the words, nakadungog sila, but the worries of this life. Ang problema kay ang kabalaka. Wala mga wala sa ilang kinabuhi. Kabalaka, deceitful of wealth, limbong, gugmas sa bahandi, maoy milumos, and the desire of the other things come in and choke the word. O ang tanang mga kailibgon, pangandoy sa mga butang niining kalibutan na maoy migapos og mipatay og milumos sa pulong diha sa Ginoo og nahitabo nga wala gayud magsilbi ang binhi. Sumaw na mga igsuon. Kining giingon dinhi broad or wide road. Daghan paghihapong mga tao hangtod karon nga nagasubay niini og ang katapusan baya niini mao ang kalaglagan. Praise the Lord. So laktod nga pagasulti makita nato ang mga rason. Rason ngano nga ilang gipili nga maglakaw sa lapad, maglakaw sa dako nga pultahan. Okay, tungod sa gugma sa kalibutan. O mga Kristohanon, mga anak sa Dios paminaw, kining kalibutana, dili pa kini mao ang kalibutan nga giandam sa Dios kanato. Dili pa kini. Lumalabay lamang kitang tanan. Naapay laing kalibutan nga giandam sa Dios. Diin kining kalibutana puno sa katarong, puno sa kalipay,
puno sa talang mga kaayo ug kalibutan kini nga giandam sa Dios alang kanako kanimo nga nagapaminaw kanato nga nagasunod diha kaniya. Okay, love of the world. Mao ni ang giingon sa 1 Juan kapitulo 2. Akong basahon ng 1 John chapter 2. Piingon siya dinhi, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan. Praise the Lord. 1 John chapter 2 verse 15. Ingon siya, do not love the world or anything in the world. If anyone loves the world, the love of the Father is not in him. Verse 16, for everything in the world, the craving of the sinful man, the lust of his eyes, and the boasting of what he has, and thus comes from the world. Ingon siya, not from the Father, but from the world. Verse 17, the world and its desire pass away, but the man who does the will of God lives forever. Ang tao nga nagasubay o nagakinabuhi sa kabubuton, mabuhi siya sa walay katapusan. Busa mangigsoon ingon niini. Og sa ikaduhang Timoteo kapitulo 4 versikulo 10, makita nato dinhi si Demas. Okay, kaduhang Timoteo 4:10, si Demas makita nato dinhi nga mibiya siya kang Pablo. Okay, ingon siya dinhi kaduhang Timoteo 4:10. Ingon siya dinhi si Pablo sa versikulo 9, do your best to come to me quickly. Verse 10, for Demas. Okay, si Demas mingbiya kaniya. For Demas, because he loves this world, has deserted me and has gone to Thessalonica. Crescens has gone to Galatia, and Titus to Dalmatia. Only Luke is with me. So si Demas makita nato nga siya mibiya siya tungod sa iyang paghigugma sa kalibutan. So mga igsuon, ayaw gayud saypa ang pagpili sa imong pagkinabuhi. Ang libro sa Deuteronomy chapter 30 verse 19, pilia ang kinabuhi, ayaw pilia ang kamatayon. Nagatudlo na gayud ang Ginoo kanato niini. So dinhi makita nato ngano nga gipili kadaghanan sa mga tawo karon nagiingon broad or wide road tungod kay nahigugma pa silag maayo sa kalibutan. Subo palandongon mangigsuon. Dili tanan baya nagapangalagad nga makapakita nga muingon tinuod siya. Alang kanako walay laing tinuod kang Kristo Jesus ra. Kita nagapaningkamot o nagapaninguha nga magsunod kita sa tinuod nga paagi nga makasunod kita sa kabubuton sa Dios. Okay. So dinhi na ay mga bersikulo sa Roma kapitulo 12:2. Ayaw kamo pagpahiuyon og dinhi sa 1 Peter chapter 1 verse 14. Akong tan-awon ang 1 Peter 1 verse 14. 1 Peter 1 verse 14. Okay, nagaingon siya dinhi. Okay. As obedient children, do not conform to the evil desire and you had when you live in ignorance. Okay, so mga ingon siya, ingon nga mga matinud-anon nga mga anak sa Dios. Ingon siya, do not conform to the evil desire. Ayaw gayud kamo pagpahiuyo ni anang mga daotang pangandoy. Sumala sa imong pagkaikaw kaniadto. So dili pwede mga igsuon na kung kita naa sa Ginoo magkinabuhi lang gihapon kitang kalibutanon. Praise the Lord. Dili gyud na mao. Subo kayong palandungon nga nagahuna-huna siya nga insakto na. So daghan kaayo pa karong mga tao nga ingon ni ana. Nagahuna-huna sila nga insakto na. Pero dili pa day mao kay ngano wala pa matunong. Dunay uban gani nga moingon sulod sa 100%, 40% ra daw ang ilang matuman. No, dili na mao. Ayaw gyud, ayaw sundog sa uban. Praise the Lord, ayaw sundog. Tungod kay kitang nakasabot kung naa may magawali diha kaninyo, kung kinsa ka man karon nga nakadungog niini, kung ikaw nangandoy ug magkahibalo sa tinuod nga paagi nga pagtulunan, kung duna may nagawali nga moarag sukwahi, kan alang ang unod, iluwa lang yun ang bukog. Maura yun na mangigsuon, wala na lain pa. Okay? So dinhi,
Katapusan akong basahon dinhi ang Lucas Kapitulo 10. Ang Lucas Kapitulo 10, naghisgot kini mahitungod kang Marta. Praise the Lord. Makita nato na dinhi ang karakteristik si Marta, si Maria, si Jesus o ang iyang mga tinun-an. Okay, so dinhi nagaingon siya dinhi. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. Verse 38, as Jesus and his disciples were on their way, he came to a village where a woman named Martha opened her home to him. Unsa kuno to? Samtang si Jesus ug ayang mga tinun-an nang lakaw sila, nahiabot sila sa usa ka dapit diin didto ang usa ka babae sa iyang panimalay nga ginganlan si Marta. Og didto sa iyang panimalay, ingon siya, iyang giablihan sila. Oh, in verse 39, she had a sister called Mary, who sat at the Lord's feet, listening to what he said. But Martha was distracted by all the preparation that had to be made. Si Martha, nagkapuliki siya sa iyang pangandam sa iyang mga bisita. She came to him. Miadto si Martha kang Jesus ug miingon, Lord, don't you care that my sister has left me to do the work by myself? Tell her to help me. Okay, ingon siya, Ginoo, wa ka ba makamatikod nga gipasagdan ra gyud ko sa kong igsuon nga mutabang siya dinhi kay nag-andam baya ko sa inyo ha uban sa mga bisita. Ingon siya, sultihi ra gud siya nga patabangon siya diri nako. Ug mitubag ang Ginoo sa pag-ingon, Martha, Martha. The Lord answered, you are worried. Ingon siya, nagka-problema ka and upset about many things. Nagkapuliki pagyod. But only one thing is needed. Usa lang kabutang ang gikinahanglan sa usa ka tawo. Mary has chosen what is better and it will not be taken away from her. Ingon siya, usa lang baya Marta ang gikinahanglan sa tawo. Ug karon nakuha siya may igsuon. Ingon siya, dili na gayud kana pa makuha kaniya. So mga igsuon ko, usbon ko sa pag-ingon. Ayaw patuyang sa mga butang sa kalibutan. Kundili, panahon na kini karon nga kitang tanan magahiusa diha sa pagsimba sa atong Ginoo. Dili paulahi, padayon sa pagsunod. Basa sa imong Biblia. Kung naa ka may Biblia, tumana ang giingon sa imong gibasa. So wala nilain pa. Nagaingon ang Ginoo, Marta, Marta, nganong nagkapuligi ka? Nganong nabalaka ka? Usara gyud ang gikinahanglan sa tao. Unsa kuno toy gikinahanglan? Usara. Unsa mang butanga ang gikinahanglan? Ang pulong sa Dios. Motong giingon ako sa Proverbs chapter 4. Gunit, hawiri, ayaw kalimti, tinguhaa ang akong kaalam. Pagsabot, kay magahatod kini kanimog taas nga kinabuhi. Mga igsuon, kining panahona, naglakaw ang espiritu sa kamatay. Apan dili kita angay mahadlok mga igsuon. Kay bisan gani ang Old Testament, sila, si Moses, sa diha nga mugawas na sila, gikan sa Ehipto, ni adtong panahona, gipasidan-an gani sila, na dili sila mugawas silang panimalay, kay mugawas ang kamatayon. Mga igsuon, ingon niini usab ang mga panghitabo. Ang kamatayon nagasuroy, nagatuyok sa tibok kalibutan. Apan ikaw nga iya sa Dios. Ikaw nga minarkahan sa Dios. Ikaw nga nahigugma sa Dios. Ikaw nga nagalakaw sa sigpit nga dalan. Ikaw nga nagapili sa pag-alagad diha kang Kristo Jesus. Wala nay lain pa nga ngalan sa Dios nga magahatag natog kasiguruhan, kaluwasan, proteksyon ug uban pa kang Kristo Jesus ra. Busa mga igsuon, gunit kanunay sa pulong sa Dios. Ug ayaw wad-a sa imong kasing-kasing ang paghigugma ug ang pagkamatinud-anon kay kun unsa may mahitabo dagan sa panahon, praise the Lord, gikatugyan na ang atong kaugalingon diha sa Ginoo. Kamatayon, dili angay kahadlukan tungod kay sa tanan nga mga Kristohanon wala nay kamatayon. Mao nang giingon sa atong Ginoong Jesucristo sa Juan Kapitulo 11:25. Ingon siya, Marta, wala ka ba dahil gihapon mahinumdum ug makailakan ako? Ako ang pagkabanhaw.
Ako ang kinabuhi. Iyon siya. Okay, akong basahon sa ang Juan 11. Wala na kamatayon, igsoon. Wala na kung magkaunsa-unsa ang panahon. Mubalhin, dayon kita sa kinabuhi. Kay ang kinabuhing way katapusan. Ni ana sa sulod nimo, na ana sa sulod nako, kitang tanan nga nagatuo kaniya. Busadasigon ko ikaw. Ayaw ibaylo ang imong kaugalingon diha ni ining kalibutana. Okay. So dinhi sa John chapter 11, nagaingon si Jesus dinhi, praise the Lord. Okay, John chapter 11 verse 25. Jesus said to her, I am the resurrection and the life. He who believes in me will live even though he dies. Siya nga nagatuo kanako, mabuhi siya bisan siya na mamatay. And whoever lives and believes in me, ang tanang mga buhi nga nagatuo kanako will never die. Tiyaw mo na. Will never die, will never die, will never die, will never die. Ang tanang mga buhi, amen, will never die. Dili na mamatay, kaya nga naman, musalob dayon puli ang kinabuhi nga walay katapusan. Apan ang tao nga walay Kristo, wala na gyud siya. Patay gyud na siya. Busa, tanang mga buhi nga nakadungog karon, dili pa ulahi. Pangitaa, samtang makaplagan pa. Usara ang gikinahanglan, ingon ang Ginoo kang Marta. Marta, usara ang gikinahanglan sa tao. Unsay gikinahanglan sa tao? Ang pulong sa Ginoo. Kay ang pulong sa Dios kinabuhi. John chapter 6 verse 63. The word that I have spoken to you is a spirit and life. Okay, nagapanginaot ko nga inyong nasabdan ang pulong karong adlaw. O kini mo'y magapahilo na pili agyod ang kinabuhi. Pili ang kaluwasan, pili agyod ang gisaad sa Dios. Magaampo kita. Ginoong Dios, salamat. Karong adlaw, ikaw gayod ang Dios kauban namo ug ikaw sab ang Dios nga nagagiya kanamo. Nagaampo ako sa tanang mga televiewers. Tanan nga nagatan-aw karon Ginoo nin live streaming. Nga Lord iabot sa ilang tagsa-tagsa kadapit nga ang kinabuhi magaabot kanila. Panalanginan mo ang ilang mga kinabuhi. Ang ilang mga paningkamot, ang ilang mga pangandoy, Ginoo, luyo ni ining mga panahon na karon. Nagaampo ako nga ikaw ang mupuli sa ilang mga kinabuhi. Ginoo, salamat sa imong pagdasi kanamo kung aduna may nagmaluyahon, aduna may nagmasakiton, mubangon siya sa ngalan ni Kristo Jesus. Ug salamat Ginoo ngang tanang pangalan sa mga sintomas, ang tanang mga pangalan sa mga sakit na nga tunaw sa ngalan ni Kristo Jesus. Ug salamat Ginoo. Ikaw gyud ang among Dios, ikaw ang among gialagaran, ikaw gayud ang among gipasalamatan sa ngalan ni Kristo nga among Dios. Amen og amen. Mayong adlaw kaniyong tanan. Okay, salamat kaayo sa The City Cathedral, sa One Way Outreach, sa International One Way Outreach din sa Tagum City. Okay, naay atong makita diri si Ronel Katiis. Salamat Ronel sa imong pagsubaybay. Okay, kumusta mo diha? Si Ronel Monsanto. Kumusta man? Okay, praise the Lord. Okay. Okay. Okay, ako sa nga okay, si Eddie Lucero. Randy Tayag. O, kumusta ka man Randy? Si Kukoy, kumusta? Praise the Lord. Okay. Si Naila Din Orbenet, kumusta mo diha? Praise the Lord. Si mga taga-Kalan, Cordoba. Okay, kumusta mga taga-Kalan? Okay, Jocelyn de la Piña. Kumusta mo da Jocelyn? Si Gary, yan, kumusta ka yan? Kumusta man si Chang-Chang yan? Kumusta mo diha si Nonoy o si Gloria? Kumusta ang pamilya? Okay, si Merko Kaday. Kumusta ka diha Merko? Salamat sa imong pagsubaybay. Ito ang atong chairwoman sa Lihi, si Marites Sansano Racatso. Okay, salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. Kumusta si Brother Sunny? Okay, si Jasper. Okay, salamat kaayo sa inyong pagsubaybay. Okay. Gawas pa niini, dini makita nato si Lene B. Sogerlia Macalos. Okay. Kumusta mo diha? Si Rilson Milyama, tata. Kumusta ka diha? Kumusta imong pamilya? O si Carlos Arangcon. Kumusta mo diha?
Okay, si Kitty Mendoza. Kitty Main Mendoza. Kumusta mo diha? Okay, ang Dios magapanalangin kaninyo. Okay, o si Taiwing. Kumusta diha, Taiwing? Okay, salamat kayo sa inyong pagsubaybay. Si Amal Alican Polinar. Okay, salamat kayo kaninyo. Og si Kerr. Salamat usab, Kerr. Praise the Lord. Si si Andy, ang Tibok Panimalay, kumusta mo diha? Okay, kumusta mo? Praise the Lord. Okay, si Jim Di Guzman, kumusta mo diha? Okay, daghan kaayo ang atong mga televiewers na nagasubaybay. Sila si Linlin Molina, si Bubot sa Japan. Kumusta mo diha, Len? Kumusta mo diha? Okay, nagampo kami kaninyo nga ang Dios magapanalangin kaninyo labaw sa tanan maayong mga panglawas. Okay, so diri ako sa ay pangumusta usab ang atong mga kaubanan sa Leyte. Sila si Chris Paglinawan, si Pastor Anden. Okay, kumusta ka diha, Pastor Anden? Okay, og diri sa Leyte, sa Southern Leyte, sa Inunangan, si Ardi. Kumusta di Ardi? Siguro mo ra dili gyud madayon siguro ang among lakaw sa Leyte kung unsay pamaagi sa Ginoo ni ani tungod sa dagan sa atong panahon karon. Okay? Ang atong mga kaubanan karon nga nagatan-aw didto sa Siquijor. Okay, sa Bohol si Roger Luna. Sa Cebu, sa Ilutungan, sa Kalan, sa Cordoba, mga Minggito family. Kumusta mo diha, Sister Clarita? Okay, kumusta ang mga kabataan? Padayon gid kamo sa Ginoo. Nagtuo ako nga ang Dios usab nagapadayon nga nagiguban kaninyo. Pag kinabuhi gayud kita nga insaktong pagkinabuhi tungod kay kun dili nato sundon og kinabuhi nato ang iyang pamaagi nan mga wala gayud kita diha sa Ginoo. Okay, pangumusta ko sa itong mga kasilinganan diya sa Katarman, sa Cordoba. Kay doon na tayo mga kasilinganan diha, usab nga morag mga sympathizer nga nagapatalinghog samtang naapa kita nagatigom diha. Okay, sa Suong, si Pari Ismer. Pari Ismer, kumusta ka diha? Kumusta ang imong pamilya? Kumusta kamo diha sa Tibok Simbahan? Okay, kumusta? Praise the Lord. O nagaampo kami nga magapadayon gayud ang kadasig diha kaninyo. O gawas pa, daghan pa kayo kita na atay mga area overseer din sa district number 10. Akong gipangumusta si Pastor Fred Aguilar sa New Bataan, si Pastor Jojo Villarino sa New Corilla, si Pastor atong iyong mga area overseer, si Pastor Lito Luna, si Pastor Carling Kimpan, si Pastor Diwani. Okay, kumusta mo, Pastor Diwani? Si atong bagong pastor, bago nato nga area overseer, si Yuyon Cano. Kumusta mo diha, Pastor Yon? Okay. Uban pa na si Pastor Lapi, ang atong mga maabtikon nga mga area overseer. O uban pa sa atong mga kaigsuonan nga nagatan-aw karon. Okay, dinhi sa Tagum, kumusta si Brother Pascual? Kumusta mo diha? Brother Alan, Kurayag, kumusta ang pamilya? Sister Gingging, si Gigi Tayag, kumusta mo diha, Sister Gigi? Kumusta mo diha sa mga Banjula family? Si John Banjula, kumusta man ang imong pamilya? Si Brother Bubong Bong, laya na gyud ang imuhang gi-isprehan diri. Si Jay nga atong caretaker diri, iya na pod nga na-isprehan ang likod. Salamat kayo, Jay. Salamat ang Ginoo magapanalangin kaninyo. O uban pa sa atong magigsuonan dinhi sa City Cathedral sa Tagum City. Okay, ko wala kami hunong sa mga pag-ampo kaninyo, mga Nunisa family, kinsa pa ni nga mga pamilya, praise the Lord. Okay, daghan kaayo ta dinhi nga mga kaigsuonan. Okay, kumusta mo diha tanan nga nagasubaybay? Okay. Dinhi makita na si Rosalie Buntor Banjula, si Walter Bakia, si Laura Frontier. Doon na lang ang panahon, iksun ng Diyos
Nagalaktan daw sa langit ang iyang pagkadanang siyudad kabulawan. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pakirang, wala na'y kamatayon isuon. Lundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Siyudad na bulawan, daw sa langit ang pagkatumbang, dayanan sa mga gila na bato. Supa sa kinabuhi, kristal na buhing tubig, inanas sa trono sa Diyos. Doon na lang ang panahon, igsoon nga ang Diyos hapit na siya. Mubalik ikaw o ako tiyang, uhaon sugaton na siya. Ikaw o ako tiyang, uhaon lalinong nagdusa. Panganod lulog kalipay ang atong matagamtaman, kauban pa siya. Ang Diyos ang atong kauban, mga luha iyang pangilan, wala na'y kamatayon isuon. Lundon tanan kalihan, uban sa atong Diyos, kanindot ang langit kamatayon. Ang Diyos ang atong kauban,